Hi guys, hair ko sa balingwan. Nakoy paliton diri guys. Guys, karon nagpalit ko sa Christmas light. Kaya ang Christmas light dito sa bukid, naguba, gikit-kit daw sa iring. Ambot lang, nano nga iring gikit-kit man. Yara guys, akong palito na Christmas light. Maog hapon adtong ni agi nga kuan. Pero murag puti ni siya. Puti ni siya girl no. Diri ko ni palit ni agi. Kaso lang, naguba. Kulang di. 100 daw yata gunya 158 di ay charot ayo. Sorry ha. Pagkaumandan ni mo palit kog suga. Katong murag kaba-kaba bitaw nga nag-ana oh. Ay naamo ani wala. Ato pila to dani na nako palit guys. Amo na siya. Kaya nga no guys, ang kuan sa balay suga pagkilat, paglugong, wa na ni andar, wa na ni siga. Nato to ikuan na speaker. Sa speaker. Like sa to. Mo ba? Sa Bluetooth speaker? Mag-sound siya, mag-sounds. Guys, mag-sound siya. Hindi ba? Kusyalan nga suga guys. Hala. Ang presyo karon og pila, tag pilang presyo? 510. Oh my God, 510. Alo, ikaw ni pila man din ni? Kana 110. 110? Samantalang ka ni 510 speaker tapos suga. Kung saan man ni mo tingog siya, mo sound siya dito sa taas. I-Bluetooth. Connect siya sa Bluetooth, guys. Sosyalan kaya mong suga karon. Charot. Nabatingana lang sila asa ang nagkuan, asa ang nagtingog. Ay, kinanglan pa sa ni siya i-charge. Ay, di na no. Kaya nga no, nakasaksak man siya. Mabalhin-balhin yung color, guys. Tapos, di-remote siya. Tara, guys, nag-sounds, guys. Matingala sila nga nung mag-sounds akong kuan. Suga. Tara, guys, ako napalit. Nahuman ako bayad. Nahuman ako sa akong obligasyon. Kung ato na po sa ubos, kung unsay akong palito na to guys. Diara guys, paingon ako sa ubos. Di ako sa taas sa terminal. Tapos si Madam. Oh, di ba si Madam? Silingan na mo. Ayan. Karon magpalit ko styro guys. Styro, sudan ako sa chocolate. Here na guys, nakapalit na ko sa styro. Diara. Hi. Palit kong pan, kanang lami. Hala, walay ko. Ay, naay torta di ay. Torta ako agwat. Tapos, bali 20 dahil dali gwat. Kanipod sa ubos, bali 20. Nainod sa madaling lang. Kuan, kani. Oh, 20. Pila na siya ka-klase? Charot, pila ka-klase. Upat ka-klase? Pila tanan? 75. Napay ko ano, 25 no? Ay, 75. 25, di bali. 100. Dugangin na lang kuan. Itong, isa ka torta katong gamay dayon bali 20 po dayon na pan. Si Guapa. Ako na lagi sa dilig ito sa kuwan. Ay, di ang... Wala mo tinangkal. Ikaw na lang isa di ay. Here na guys, nanakoy pan. Paingon ta sa tricycle guys. Ya, tara na ya. Ano ba isaw? Oh, bulisong sakta. Tara guys, ang mga driver. Palit sa what? Para basta lang isda. So, dito ay palit sa mo. Ano pa palit sa? Karon guys, paingon mi sa bulisong sa boarding house. Kay naa pa ko'y kuhaon dadto, una kumupanga sa bukid. Ay, tisa pa kuya. Oh. Napakoy nalimtan guys, ang bugas. Oh. Liko ta dato ya agi, dato ta agi ya sa kwan niya. Godilos. Oo, ato ko palit sa Godilos ya. Ang bugas di ay guys, kapit nalimtan. Bungaw ko ba? Dira guys, mapalit sa bugas. Kay wa na bugas sa bukid. Sut sa iya. Hair ko guys sa akong suki sa bugas. Hair sa Godilos.
Sige sir, salamat. Dani lang. Unsa man? Ha? Kasi para sa vlog. Maya Mia. Kaon sila guys, drop guys. Kaya guys, nakapalit akong bugas. Paay mo namin sa boarding house. Palit sa kog ice guys, isulod na ako sa styro. Bagong palit. Lahat na lang na. Kaya guys, nakapalit akong ice. Nagpalit kog ice guys kay dani na ko ibutang ang chocolates para dili siya matunaw pa yung sa bukid kay karang inita. Chocolates para sa mga bata. Ayan, di anay sa boarding house. Kadut lang sa iya ha. Tapos kani guys, dalhon ako ni sa bukid pod. Tapos ito, dalhin din ito sa bukid. Tapos dalhon po ni siya sa bukid guys. May chocolate siya ah. Ay na masimo-simo. Gahi pasad noon. Dere ya ah. Tay. Bad guys. Dili pa igo guys ang mga chocolates dali tapos yung isa na. Tapos kani guys, dalhin po na sa bukid. Palit sa kong isda. Kajut lang sa iya ha. May kayway sound. Init guys. Kana pila na tida? 35. Duha dana. Dayon isa pa. Kani po dahil duha. Oh, tunga-tunga. Ito guys, nagpalit po ko pansit. 24. Okay na natin. Okay na ni. Okay na. Ito na. Dera guys. Nakapamalit na po guys. Pain mo namin sa bukid guys. A few moments later. Here na ako guys. Dira guys, here na ako sa balay. Ang suga nga ako napalit guys, akong itaod. Itaod sa ni Bimardi. Na si Bimardi ri guys. Na si Bimardi ri ang akong igaagaw. Iksoon ni Kikin. Pawansan na yan. Pag masa ki makurinti na mabidbid gina diha. Kirig dito ka. Dara guys, itaod na para hayag na hayag diri sa sulod. Oh sige. Oh, dara guys, siga na guys. Ayan guys, tapos karon asa man ang ba agoy si ingot ang mga bata. Asa naman imong mga barkada? Ilagag ko na inko. Ha? Ilagag ko na bintoy. Giadto na nila? Sige. Ang chocolate sa mga bata. Nagpalit kog isda para sudan. Umao pa amaw paliog mao. Tapos nagpalit kog lumpia. Daw na ay hotdog. Tapos naapod pansit. Daw gulay guys. Tapos na ay mga pan. Yay, labay na. Oh, na ay mga pan guys. O diyan ni oh. Babi ba? Ali mi.
Agpas mi. Hoy, wala naman ko. Ginawa na. O, ali dani. Ali, agpas. Agpas ugi. Aman si Lula. Nagkatulog pa si Lula. Di araling. Ali, duol da yun. O, di ara ingot. Wala ako, dito. Agay kwa ada ni ingot. Ali dini. Ah, Ay pag tuan. Case o na. Case ingot. sip on, na sip on. Di apa o. Ali dani. Kardo. Gardo. Yes, Kardo. Ya, iglot o. Dapat si Lula? Dapat si Lula, oh. Oh, diara kang Lula, di abi mar oh. Diara out dini mao imuha Lula, di ara imuha Lula. Tagsa mi Lula. Diara Lula, torta na kang Lula guys. Tagsa mi Lula. Tapos kang mother, diara mao. Oh, napadana oh, aman sila kuan. Tapos guys, ang sugar, white sugar akong gidala diri sa bukid. Tapos ang isa ani tuwa sa boarding house. Dayon kini pancake, ang isa tuwa sa boarding house, ako pod gidala diri ang isa. Tapos kani guys, oatmeal, ang isa to sa boarding house, ang isa kang Erlinda to apod sa boarding house. Ang kaning isa akong gidala dire. Tapos guys, chocolate sa mga bata. Tapos kani guys, pistachio ni guys. Oo. Di ara. Tapos ang bugas, di arang bugas guys. Sabay kog tunga sa akong bugas. Ang mga chocolate guys, di ara. Di ara mga chocolate karon para sa mga bata. Yara guys. Mga batang lamot. Oo. Huwag mo, daghan man mo, pila naman mo kabuk. Dani sa libutan guys para dili ni matunaw. Dili malanay. Tapos di ara gamay ra man lagi mo. Si Lula, asa man imo Lula? Mukha bandi. Aman ang imo pan. Ha? Kailan mo niya, bro? Laloy-loy. Kauna na Lula. Hello guys, pan. Kauna na. Tapos si Mimi, si Lingling. Iubos ka na imong kuan Lingling, nakita imong kuan. Nakita imong tabangag. Iubos ka na. Si Iglot, si Jinjin, si Bimar, tapos si Ogi, si Ingot og si Cardo. Oh, di ba? Hala, ang mga bata guys, wala pa guys ang mga bata. Ang mga bata ipanha dinhi ang mga bata kay naay chocolates, maghatag kog chocolates karon. Charot. Manghatag kog chocolate. Diara guys, si Lula nagkaon na si Lula guys. Kani guys, ihatag ni dato sa gi-quarantine. Kana Katong gikura din pas. si Lula guys, ato pod hatagan si Lula. Kani siya nigahi ni siya kay gisulod man ako dito sa styro tapos naay ice. Mao nang gahi pa siya guys. Dami yung gahi. Ato hatagan si Lula. Dami yung gahi. Diara kang Lula guys. Kang Lola nga chocolates. Tilaw ha, tilaw. Tilaw. Nya asa ba mga bata gamay ra man lagi. Walang yuban. Adto dito ingot igna nga maghatag og chocolates. Guys, gamay ra ang mga bata. Unya naa diri ang akong uyab. Ala. La!